Kay mayong buntag o mayong adlaw sa tanan. Niya na sad ta sa atong ikaduhang video bahin sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Naataron sa part 2. Ang uluhan mga igsoon mao ang pagtuo sa Ginoo. So ang atong unang video pagtuo man to. Part 1. So karon part 2 na sa ni mga igsoon nga ang pagtuo matod pa sa una sa atong unang video nga diya sa Roma 10:17 nga ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pero mga igsoon kinahanglan po di ay mga igsoon nga ando nagi mo wali, ando nagi mo mensahe sa pulong sa Ginoo, no? Kay maabot siya pinaagi man sa adunay madungog sa pulong sa Ginoo. Kay diha bitaw sa Roma 10:14 mabasa na to diha, nagaingon dire nanunsaon nila ang pagtawag kaniya nga wala nila pagtuo ug unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala nila hidunggi ug unsaon nila ang pagkadungog nga wala may magwawali. So ang tao mga igsoon maabot unta ang pagtuo pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pero unsaon man pag-abot nga wala man nila hidunggi ug unsaon man po nila pagkadungog nga wala may magwawali. So mao na nga ako mga igsoon bisan man og i-bash o unsa ba ang ilang inyong pagtanaw nako, pero mo mensahe lang iko sa pulong sa Ginoo para basin adunay tao nga makadungog unya dili siya mutuo sa Ginoo, mutuo na sa Ginoo. Kay maabot man ang pagtuo pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pagwali. Kay dili man mga igsoon maluwas ang tao kung dili makadungog sa pulong sa Ginoo. Sama ni Cornelio, mabasa di mo diya sa buhat 10 nga si Cornelio mga igsoon adlaw-adlaw siya sagampo sa Ginoo, hatag siyang mga maayong hatag ngadto sa mga kabos, mga makililimos tagaan niya. Pero mga igsoon wala man siya kadungog og wali, sige sa gampo sa Ginoo, madlokon sa Ginoo kung imo na basahon ng istorya diha. Ako lang isumarais kay taas man kay na ngadto na sa 11 si Cornelio ampo siya sa Ginoo pero wala siya kadungog og wali sa mensahe sa Ginoo, wala siya maluwas. Mao na ang nahitabo, nadungog man sa Ginoo ang iyang mga pagampo, gipadala niya ang anghel. Ug mao tong anghel mga igsoon wala man muwali, wala ni preach ang anghel kundi gipakuha hinuon si Pedro, si Apostol Pedro gipakuha hinuon aron mao mo mensahe ni Cornelio. O kung imo nang basahon gid dinha mga igsoon sa ubos jud sa story kana sa chapter 10 imong mabasa nga sa pagsugod ni Pedro og sulti sila dayon nga luwas na kunsaran dayon sa Espiritu Santo ang tanan. So pinaagi sa pagwali sa pulong sa Ginoo. So mao ni mga igsoon nga hinahanglan gid dunay magwawali sa pulong sa Ginoo. Bahala dili mo tuong uban, di maminaw, di ganahan. Pero adunay uban mga igsoon nga mo tuo, maminaw, kanya makakuha tag pagtulunan diya sa pulong sa Ginoo. Kay para ram po sa atong espirituhanon nga ginabuhi. Para ram sa itong kalag. Total maminaw bitaw ka mga igsoon wala kay hago. Pero dako kayo himuan si mong kinabuhi kay basin og andi mo tuo na sa Ginoo kay nagkapaminaw mo sa pulong sama ni Cornelio nga sisigampo pero kinahanglan gid dunay muwali. Pagkadungog nila mga igsoon sila nangaluwas. So base ni atong gihimo karon nga hamubo kay nga mga mensahe, hamubo kayo nga pag-share sa pulong sa Ginoo kay di magid maabot ang pagtuo kung di gid way makadungog. Nya di pod wa poy saan po kuno pagkadungog matutos gibasa gani sa Roma 10:14 nga saan mo pagkadungog pod nga wala may magwawali. So kinahanglan dunay mawali mga igsoon. So mao na nga sa dunay mga mensahe bisan kinsa mga igsoon nga mawali sa nakalanlain nga mga sa uban social media platform o sa mga lanlain nga mga tao nga mo wali mga igsoon sa pulong sa Ginoo, kinahanglan gid nga maminaw ta sa tanan gid nga mawali sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Atong di na to ididma mga igsoon ang pulong sa Ginoo kay karon nga panahon na mga igsoon dili na ta kumpiyansa sa atong
kinabuhi sa itong pangalagad sa Ginoo kay mukalitrag dunay point mga igsoon nga itong kinabuhi lumalabay raman basin og mamatay ta unya inig buka na itong mata mga igsoon na ta sa tubangan sa Ginoo unya ulahin na unya ang tanan, di ba? So mao na nga kinahanglan nga mintras karon mga igsoon aduna na pay panahon kay gaingon diya sa Proverb 27:1 nga ayaw pagpagarbo sa ugma kay wala ka may balo kung unsay madala nimo sa usa ka adlaw. Basin unya mga igsoon nga simong karon maayla na to nga sulti yan taon o nakaugma ba wala na ta sa patay na ta. So minamitras karon aduna pay panahon mga igsoon maminaw kita og mga mensahe sa pulong sa Ginoo. Ug mao na mga igsoon sa ato nga mensahe hamubo pasalamaton ako nga bisan man og gamay lang pero makakuha kini pagtulon na nato mga igsoon sa ato nga pagkinabuhi nga Kristohan sa ato kinabuhi nga espirituhanon kay do na may pagkinabuhi nga pisikal sa manining ato karong gihimo sa maning trabaho na to sa matag adlaw. So nakinahanglan sa ta nga maningkamot pod sa ato pong espirituhanon nga bahin dili lang kay kanitong lawas atong pagkanon kanunay kining atong pisikal kundi dili ato sa pagkanon atong espiritual. Kaya nagingom din na sa Mateo 4:4 nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang sa pagkaon lang sa lawas na to sa maning giyara nang sumbingay kay sa unang panahon mga igsoon paan man ang pagkaon wala pa man toy mais mga bugas nga luwag-lungagon. So paan ra man to lagi kon sa mga panahon ni Jesus Christ mao na nga iyang ipasumbingay paan iyang gigamit nga ang tao di mabuhay sa paan lamang kundi sa mga pulong usab nga magagula sa baba sa Dios. So dili lang mabuhay ang tao sa pisikal nga mukaon ta jud nindot nga mga pagkaon nga ato sa espirituhanon nga maminaw sa pagkaon ato pagkaonon sa datong espirituhanon nga kinabuhi kinitong kalag ato sa pagkaon pinagi sa mga pulong sa Ginoo. So kinahanglan maminaw kita pod og mga mensahe sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Salamat. Dalagyon katong buhi nga Dios ug subon ko mayong adlaw kanatong tanan.